Oh! Ano ipaw mo na radyo? Kisa'y tao riya? Nga nung ipaw ang radyo? Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay lang yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagubot ang mga tao, gawas nila ni Roger og Sixto nga nagpakarong ingnon nga nakalitan sab nga nakakita sa lawas sa ilang tao nga gituyo gyud paglabay aron mosamot nga dili gyud kadudahan sila si Roger og Sixto. Gibutangan pa og paskin ang patayng lawas ngang maong patay may nag-ambos nila ni Amado ug sa ubos kunuhay usa ka vigilante ang nasuwat. Nagabot ang mga kapulisan samtang si Flor wa mobuwag ni Alan nga gibati sab og kalisang. Human makuha ang tanang gikinahanglan alang sa pagbalita ni Teresa, mibiya dayon sila uban siyang kameraman ug nag-edit sa ilang material hangtod nga may nakita silang nakahatag nilang interest. May auto silang nakita sa rutip nga dali mibiya sa crime scene. Mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Kagaw ni Cain. Okay, diha. Then, play palihog. Play. See? Auto cute. Murag nagdali-dali nga mibiya dool sa nagdilaab nga patrol car nga gisakyan nila ni Amado. Sa ato, Batis, kining auto ha, dako kalabutan sa ambos nila ni Amado. I-rewind og balik, Beth. Okay. I-on ko no ang audio palihog, Beth. Okay. Nana. I-post pa na to ha, dayon atong in-light sa auto. Sige, Beth. Okay. Okay, diha. Post diha. Enlarge. Itom ang kolor sa auto. Enlarge, Beth. Nana. Good. Unsay plate number? Tinuod ba kining akong nabalitaan, Alan? Dili ka na kunumudayon o panakay og barko para Europe. Tinuod na, sir. Hanugon. Pero imo ka ng desisyon. Pero kung manakay ka lang unyag lain o magpa-schedule ka lang og laing barko, hanugon manggod ka ayo. Di na ko, sir. Naugtangan ko ka na. Anugon gyud kaayo. Dili ba, Mr. Celes? Oo,
Anugon yung kayo. Pero, bisan ako naman tingali. Bisan ako naman tingali. Oo. Bisan kinsa tingali, Chipoy. Huwag idayan madesisyon. Mawagtangan yung kagana. Kakalit gud kayo. Kaysa kayo magtuo. Pagbiya ni Alan, masaligo na kayo siya nga maklarga na. Tastas mo ni Amado gani, malipayo na gani kayo nagbalita na mo ni Papa nga mularga na ning kinugos ni Papa. Round Europe pag yun. Pero tungkol sa kakalit sa hitabo, sa kakalit sa kamatayon ni Amado, mahugno sa tingali ko. Kung ako pa'y anak ni Amado, hugno maganay ko nga suod lang ni Amado. Si Alan pagkahanga anak yun. Magalangit in taong... Excuse me, ha? Hello. Teresa, sir. Tess. Makaali ka sa studio na mo? Kanong saman? Karon dayon unta, sir. Ka-importante gud kaayo, sir. No problem. Unsa man unta ka na? Di ay na-discoveryhan na mo nga bagong info material. Kuha sa among kamera. Diyan nakuhaan na mo ang nagdilaam nga patrol car nga gisakyan nila ni Noy Amado. Okay, Tess. Muan na derby. Bye, Tess. Colonel? So, kung balita ni Teresa Kenneth, Na sila'y nadiskubrihang material nga dako tingaling ikatabang sa klaso nila ni Amado. Ha? Uy, kanino ko na ng balita? Yusa pa siguro ni Teresa. Wapa ko mahibaw. Ako pang susihon, Mr. Celes. may mamukuyog, Kenneth? Ikaw, tara. Dali ba? Flor, Padahal lang mo pa. Magpabili lang ko din, he. Huwag ikasulti-sulti si Alan. Okay. Lan? Kung sa development sa inyo lakaw, Jero. Balitaan ka na mo, Lan. Torre! mas Colonel. Alan, gusto ka? Timplahan di ka mainom or coffee ba? Pero mas may ang gatas para nimo. Wait ha, magtimpla ko. Ay lang, Flor. Dili ko. Unya, unsa may gusto nimo? Huwag ko may baw. Ay, naadi ko istorya nimo bahin atong pag-adto nako sa Egypt. Lan? Gusto ka istoryahan ka nako bahin sa Egypt? Alan. Ganihar ako ng utanan nimo. Sigog balik ang utanan nimo. Kung maidiya ka ba, Roger? Kung siya na-discoveryhan ni Teresa? Oh, ni Teresa! Roger! Muna akong sige hagpinsal pa, Sixto. Usama ka, ha? Ay, bawaan na nato ron. Tuwa na sila Sods, Colonel. Kakauban mi ni Colonel Guard. Pa, dali. Suod mo palihog, sir. Thank you, Tess. Kauban ako sila si Mr. Celes ug si Roger. Maayo noon na may kuyog mo, Sir Sixto. Jer, Tess, lingkod mo. Ay naman, ang imong diskubrihan nga matod mo. pa. Ano? Noon sa ka pa? Dagsong ikatabang sa kaso sa pagkamatay ni Pari Amado. Hay man, Teresa! Sir Sixto. Tess, kung lay mga yung pasensya ni mo, ha? Ay lagkalain, Tess. Wa pa magyugunin mamuwawa ang gibating kalagot o kaguuling Papa Sixtos na hitabo siyang kumpare Amado. Ay, baho na ta. Suod good ka ay silang duha. Bisan kinsa tingali, Colonel. Sorry, Teresa. Titinood ka na. Uy, kaso, Sir Sixto. Diara, Colonel.
Sir Sixto, Jer, tanawan ninyo sa monitor. Bet, play palihog. Mauni ang actual nga nakuha pag abot gid namo. Nagilaab na ang patrol car. Unsa man ka to, Tess? Maunay akong giingon nimo, Colonel. Kadtong itong nga auto. Rewind palihog, Bet, unya i-low speed. Animal! Wa na mo na mamatikdi sa una namong news item. Ganyan pa lang na mo na mamatikdi, Colonel. I-blow up ko, no? I-enlarge ang kanang maong shot. Palihog, Tess. Palihog, Bet. Diha. Ipadako, Bet, palihog. Why plate number? Y plate number. Why plate number? Preparado ang mga kriminal. Preparado sila. Meaning, giplanuhan yun ang pagpatay nila ni Amado. Wa magtuo si Amado na mahitabo na niya. Kay na-focus ang iyang atensyon dihang gitawag ko siya dito sa imong birthday party, Mr. Celis. Sa dihang giatake sa mga sindikato ang Presinto 5. Plansado ang maong plano. Murag ila nang nahibawan nga muadto gayod si Amado sa Presinto 5. So giat nga na nilang daan si Amado nga mopaingon na sa presinto. Ang daan nga gisubay nila ni Amado maoray daan gikan sa inyo ha, Mr. Celes. Paingon sa Presinto 5. Mao nga sayon ra kay nila nga giambos sila si Amado. Pagka-animal mga tawhana! Kanya unsa pa mahang obserbasyon ko na. Imong birthday sa dihang may lampos si Amado sa ilang raid. Alas 6 impunto sa gabi ang raid nila ni Major Amado Beltran. Human mahikay ang tanan nga ebidensya para ma-file ang kaso. Si Amado milaho sa inyo aron mo tambong sa imong birthday party, Mr. Tinood ka na. Wa pa og bae o wa pa labya ang pila ka oras, ingon na ni ini ang naitabo nilang plano. Sa ingon lang ni ani kadali. Unsa pa imong unahon na Colonel? Dinali-dali ang maong plano. Mahimong gimontar dayon daan ang mubungkag sa Presinto 5. Pagkahibaw sa sindikato nga nadakpan sila si Bernardo, wa sila maglangay o gipwestuhan dayon nila ang presinto o nagpaabot sa mando aron bungkago ng presinto. Dihang nabungkag na kini, natural ang sindikato na ibaw nga mo follow up si Amado. Mao nga gipwestuhan na sabdaan sa sindikato si Amado sa iyang agianan. Time pa, Colonel. Ang buot mong ipasabot nga nahibaw ng daan ang sindikato nga adtong higayon na dito si Noy Amado sa ila Mr. Celes aron mo tambong sa birthday party ni Mr. Celes. Nahibaw sila, Teresa. Salbahis! Sa ato pa, malagmit nga dunay mga sakop sa sindikato nga mi-attend sa birthday party ni Mr. Celes. Dili kay malagmit lang, Teresa. Doon nagyo'y mga sindikato na dito sa birthday ni Mr. Celes. Animal mga tawhana! So, ang tanang mga lihok ni Noy Amado, gimonitor na. Nagmonitor na sila sa tanang lihok ni Amado. Human ako mapahibaw si Amado nga mauni na hitabo sa iyang presinto, nagdali dayon kinigmigawas. O gitawgan dayon ang nagpwesto ng daan sa agianan ni Amado o gipahibaw dayon nga padong na nila si Amado. Og patay si Amado. Kadi otra.
Mapadak-an ba nimo, Bet? Palihog, ang shot aron natog yung maklaro kung unsa ka ng auto ha. Mahimo pa, sir. Palihog, be. Gitutukan ni maayo ang auto, Colonel. Pangutana lagi ning ako, Jar, ha? May auto mong itom nga sama gyud anang auto ha, wa ba? Kadaghan ako makita nga permi niyo yung sakyan, Jar. Unsay ikatubag ni Roger og 6 sa pangutanan ni Colonel. Mga higala, sundan ang kanunay ang uban pang mga supay ni nga tong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikay! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Superad Production Center.